Mayang adlaw nga Sabado, mga higala, ani anasad ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Ang TESDA 7 nagapod-apod og mga livelihood toolkits alang sa mga TechVoc graduates sa Dumaguete City. Kapin sa 200 ka livelihood toolkits ang gipang-apod-apod sa Technical Education and Skills Development Authority sa mga nakahuman og technical vocational courses sa Dumaguete City. Magamit nila ni sa pagsugod og mga ginagmayng negosyo o sa ilang trabaho na konektado sa kursong ilang gitun-an. We have a total of 244 toolkits. 72 is atong mga estudyante sa Diploma in Tourism Technology, 66 kabuok sa Diploma in Software Engineering Technology, 76 Diploma in Digital Arts Technology, and another 30 ka toolkits ya atong ipanghatag on food processing, on sugar concentration. Gikan sa mga pribadong tunghaan na partner sa TESDA ang mga nakadawat sa maong ayuda. Usa ni sa mga aktibidad labot sa pagsaulog sa ika-29 anibersaryo sa TESDA ug National TechVoc Day sa Dumaguete City. Gitawag na World Cafe of Opportunities ang maong selebrasyon na naglangkob sab og local jobs fair, enrollment sa TESDA programs ug libreng skills demonstration. Malipayong gianunsyo ni Kumahad na adunay mga na-hired on the spot sa ilang job fair. Ang atuang mga hired on the spots niabot na siya o 28 kabuot. Mostly good ang natong na hard on the spots are mga locals. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lamotan sa PIA alang sa maayong balita sa Central Visayas. Ang ika-52 nga adlaw sa probinsya sa Siquijor, opisyal nang gibuksan. Ako kamong mainiton nga gi-welcome, mainiton nga gidawat o giablihan nato ang atong pagselebrar sa ato ang adlaw sa probinsya. Nagkahiusang gisudong sa mga Siquijornon sa iyo sa kabuntagon ang Sports Fest Opening Salvo alang sa ika-52 nga anibersaryo sa probinsya sa Siquijor kaniadtong Setyembre 1. Giuluhan sa lokal nga kagamhanan sa Siquijor ang parada nga gisalmutan sa nagkadaiyang pampublikong ahensya, mga tunghaan ug uban pang mga departamento sa probinsya. Nagpasandayag usab ang mga maanyag ug maintig nga kandidata sa Mr. and Miss Siquijor Tourism 2023. Ang uban pang mga aktibidades kalakip sa kasaulugan gawas sa mga ball games nga pagasugdan karong Setyembre 14 hangtod 17 mao ang opening of Agritourism Trade Fair and Painting Exhibit, halad sa katawhan, Siquijor Festival King and Queen con Mr. and Miss Siquijor Tourism 2023, Festival of Festivals, Grand Parade Float Contest, Anniversary Program, Piyesta sa Kapitolyo, State of the Province Address o Gudyaka sa Kapitolyo matag gabi. Uswag sa unahan, Siquijor, soaring toward progress and prosperity. 52nd years hapas sukad tanahipuak ikan sa province of Negros mamuyog kang tanan payon sa usa kamas malambuon pagyon nga probinsya sa Siquijor. Alang sa mayong balita sa Siquijor, ako si Ninia Rose Oxo. Ang industriya sa pobreng saguran, padayon ang paglambo dito sa Bohol. Dinhi sa Bohol, buhi pagyapon ang paghabol. Ang industriya nga naghatag og haklap sa lawas sa mga kanhidang gihukas. Gikan sa tinangkis nga udlot sa buli, ang lanot nga linaksi ibuad og layon sumpay-sumpayon aron sa kalinjasan ilakon ug sa lansadera ipalamon. Ang matag sibit nga ginama sa ablanan, habol ang gihingalan. Matela nga gamay, habol o saya, habol ra gyud na siya. Hangtod 1960 diha pay mga hablanan sa mga bulanong kabalayan. Gani dili lamang buli ang ilang gihabol, may pinukpok sila may og abaka. Gapas ug saguran nga rafya. Dugay na ni nga usuhoy. Sa mga insurektos ni daguhoy, ang ilang uniforme, ang saguran nga gikan sa buli. Minghinay lamang ang paghabol diha nga ang tela nahimo ng commercially available. Maay na lang kay wala maundeng ang pagsaguran karon. Ang bansay nagpadayon sa Danau, Inabanga ug Tubigon. Gamit ang moderno nga teknolohiya, ang kasagarang kolor sa saguran karon gitina na. Giapil na usab og sibit ang mga nagkadayang mga palupit. Gikan sa saya ug bestida,
Karon mas kusog ang saguran sa home decors o furnishing nga industriya. Table runners, placemats, o mga window blinds, design motifs sa mga bags of all kinds. Gigamit na nga accent sa furniture o mga home decor gani kung inyong nabantayan, may abot na sa gown sa Miss Philippines ang pobreng saguran. Gikan diri sa Bohol aron pagsuporta sa industriya sa saguran, alang sa maayong balita Central Visayas, Rayan Turichu, PIA Bohol. Ang Arena 7 nipalig-on sa ilang pakig-uban pinaagi sa usa ka volleyball tournament. Ang Association of Regional Executives of National Government Agency 7 o Arena 7 mipahigayon og usa ka volleyball tournament alang sa ilang mga miyembro. Isip usa sa mga sports event sa Arena 7's Sports Fest 2023, ang maong torneo nagtumong sa pagpasiugda sa importansya sa physical health, teamwork o camaraderie tali sa mga leader o personnel sa mga member government agencies sa asosasyon. Ang opening ceremonies gipanguluhan sa Cebu Port Authority o PhilHealth 7 o kini gitambungan nila ni PhilHealth Regional Vice President Marjorie Cabrieto, Sports Fest Committee Head o TESDA 7 Regional Director Ramon Evan Ruiz o ubang mga opisyales sa Arena 7. Sa wala pa ang opening games, nagpahigayon una og Zumba session o gisundan kini sa ceremonial serve nga gihimo sa Arena 7 Regional Directors. Ang maong volleyball tournament pagasalmutan sa 19 ka teams nga nagrepresentar sa nagkalain-laing government agencies sa Central Visayas nga sakop sa Arena 7. Ang Arena 7 Sports Fest 2023 naglangkob usab og laing sports events sama sa basketball, badminton, table tennis ug chess nga mahuman karong Setyembre 29. Ug mao to ang mga maayong balita sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod simana.